Kini kini karon naya akong isa ka amigo diri nga usa sa akong mga suki ani akong pag-interviewon kung unsay og nakaayon ba sila nini akong gibuhat nga sa bahay dan sa may ikaistorya nimo brad nga sa akong pagpamaligya ini akong gibuhat. Bahin sa akong ikasulti, makaingon ko nga maayo gayod ning naay rolling store din nga ang kauban namo tungod kay bisan wala kay kwarta, makapainit yung ka nga naman tungod kay utangon man pud minya. Bisan isa ka bulan dili makabayad, okay ra gyapon siya, basta kay importante makapamaligya siya nga makatabang sa mga driver ug ngadto sa mga pasahero. Gainin na pita, bisan pa scandal vendors gani, nalipay sila nga dunay ruling store dere nga natao ining among dapit, kay dili naman ka muadto pa sa tindahan, siya na may muana sa atua, aron nga makapainit ta, makaisnak ta, bisag walay kwarta, makautang. Mayo kay ining tao, si Ron Stolpo, nga naman, tungod kay kalipay niya nga makaservisyo nga to sa mga katawan. Tungod kay lahi ni siya sa uban nga mga vendors din. Dere sa wa. Kay nang ano sa ako nang giingon nga mabuhi gyud ka bisan tuod. Bisan tuod ug wala kay kwarta nga anuman siya magpautang gayud. Sa puni nga makatabang sa mo sa panahon sa kadlawon bisan hapdo sa amo among tiyan tungod kay sayo pa sa kadlawon pero malipay mi nga naman tungod kay matagbaw mi tungod kay siya sa ako nang giingon ka ganiya makapautang sa mo kung dili ni igbali bisan og mahurot ang tinda basta kay ang iya nga makapautang ato sa mga tao mauman gani nga malipayon mi diri nga nagkahiusa sa mga driver motor driver sa pedicab og sa mga candle vendors tungod kay siya pakisama kayo nga naghatag og pagtagad nga to sa matag usa namo dinhi nga mga customer niya. Og salamat yung kayo sa iyang tinguha, sa iyang matinud-anong pagserbisyo nga to sa iyang mga higala niining dapit sa Fort Road, Sali City. Ngayon, yung daga po siya kapilya siyang maligya. Sa namay mga maligya, sama sa puto. O nga, makabusog yun. Budbud. Ay, mga cup noodles. O, daga yun. Ano? Okay, ready? Go. Ready, ready. Kailang lima ka mukba. Uy, ang sagapundo mo na ito. Yung bali mo na ito. Ang baligya niya nga sa ako nang giingon nga makatagbaw sa among mga kagutom tungod kay daghang matiyang klase nga mga baligya din eh. Naay noodles cup, dunay mga puto, dunay mga budbud, dunay bingka, dunay pa yung mga pan, naay kopi, dunay milk, uban pa mga Milo na atanan din eh. Busa nindot yung kaayo kay naaman ang among gipangita sa matag kadlawon o sa matag alas tres. Naa siya ang iyang serbisyo din he, gikan yung buntag hangtod sa mga alasay sa hapon. Naa siya nagaserbisyo sa among mga kauban din he. Mauna nga kini siya gamay ra niyang baligya sa una karon nagkadako na nga naman tungod kay daghang kay sagsuki dili lamang diri sa Fort Road, bisan pa man dito siyudad mo abot siya aros pagpamaligya ni ini ug mga snack para ang iya lang nga makaserbisyo gyud siya sa mga katawhan. Busa, mapasalamaton ko nga na ay kinaiya sa tao nga susama ni Ron Stolpo nga naghatag yun og pagtagad nga to sa mga kaigsuunan. Ang iyang giservisyoan din sa tanan niya mga suki, di lamang sa mga vendors, di lamang sa mga driver sa motor, sa pedicab nga mga drivers, kundi libisan pa sa mga pulis gani, iyang mga suki ni Dresa Sayo sa Kabuntagon, din sa Fort Road. Bisan ang mga security guard, naa sa iya naga-snack ano man tungod kay sa ako nang giingon mutuyok siya musurbi siya dito sa mga tao para lang yun nga siya makapamaligya nga tuog snack. Di lamang dire sa Fort Road, bisan pa dito sa gasoline station
dia sa Sil, dia sa Pitron, dagan iya mga suki, dia uban pa nga mga dapit diri sa Osami City. Nganuman tungod kay wala na gani ni siya mag-drive karon diri sa among grupo sa pantalan, kundili na maligya na lang siya. Kaya nakita nga sa panahon sa pandemic, muni usa nga gikuhaan niya panginabuhian ug siya nabuhi, pinaagi sa pagpamaligya. Busa kami gani, nagpasalamat sa kunang giingon gani, nagpasalamat yun ko. Kaya na nga no, makatagbag yun ang iyang serbisyo alang sa iyang mga kauban. Kining mga tauhan na nga inyo nakita din eh, mukini ang mga kauban nga iyang mga suki din eh, sa among dapit diri sa Putron. Nga diin nahatagan niya o dako nga pagtagad, pinaagi sa iyang pagservisyo sa pagpautang. Di lamang pagpautang kundili, bisan pa sa mga lumalabay, siyempre basta lumalabay, kas mangyuna, gawas na mo mga kaubang mga drivers, utang lang mintras wala pa ikita, pero bayad unya ini na pag makakita namin anami abot sa among kinita Andre, isip mga driver. Huwag salamat. Huwag mo ito. Nga. Motoy ika paambit sa akong saka amigo diri sa pantalan. O sa to sa nabirwan gina ko, motoy, karang mga nabirwan gina ko din nga mga suki.